Gidaig sa mga netizen ang usa ka inahan human nagpa-breastfeed kini sa baby nga dala sa lola niini nga pasahero sab sa bus sa General Santos City. Ato siyang ilaylahon pinaagi niining report. Nag-viral sa social media ang post sa usa ka inahan human nga gisaysay niini ang iyang pagpa-breastfeed sa baby sa laing pasahero sa gisakyan niining bus sa General Santos City. Sagad sa mga komento, proud gayud sa gihimo sa inahan ug ang uban natandog sanglit kakuhaan og inspirasyon ang gihimo niini. Siya si Laika Coho Gofimon, 28 anyos, usa ka bank teller nga duna sa 10-month-old nga baby ug residente sa barangay San Isidro sa Jensan. Matud niya, igura kuno siya mitabang gumikan naluoy siya sa bata. Wala na ko to siya gibuhat to please people. Pero gibuhat gid na ko to sir sa kung kadakong kaluoy gid sa bata. Ug akong goal gid lang gid ato sir is to help. Mo lang jud na. Saysay ni Laika, mibiyahe siya sa Malungon Sarangani niadtong Biyernes sa gabii. Duna kunoy lola nga pasahero nga dunay dala nga baby ug anaa sa likod nga bahin sa bus nga iyang gisakyan. Samtang siya naglingkod sa pinakaunahan nga bahin sa maong bus. Namatikdan matud pa niya nga nagsigyog hilak ang baby nga nasayrang lalaki ug 5 ka bulan pa lang. Sumala sa konduktor, gikan pa sa terminal sa Jensen nagsugod og hilak ang bata. Ginakarga-karga lang man siya sa iyang lola dito niya sir na abi man gud ako mama niya. Actually sir na siya bibiron bitbit na gamay kaay like 4 ounce pero wala na daw sulod sir ba. Tungod ni ini, nakahuna-huna matud pa ang konduktor nga magpalit og gatas para sa baby. Dito na nakadesisyon si Laika nga ipa-breastfeed ang baby. Tama lang gid pud siguro sir nga nagpalit gid pud ang konduktor, nag-effort gid pud sila timpla sir. Ibutang pud nila sa baso nga may ininit nga tubig. Dihang gipa-breastfeed ni Laika ang baby, miundang na kini sa paghilak hangtod sa nakatulog. Sumala ni Laika, padulong Digos City ang maglola kay apason matud pa ang inahan sa baby nga mibiya kanila. Pero wala na niya nakuha ang pangalan ug contact number sa lola. Mapasalamaton sab si Laika sa pagkabana sa konduktor ug bus driver nga mipalit gayud og gatas para sa baby. Kami naisay ka ng muhunong migbikiri para kay naibata nga mo ang inahan kay gigutom labi nagmupalit og gatas para itimpla sa ilang bibiron muhunong jud mi ana. Mapasalamaton sab si Laika nga nakatabang siya sa laing baby pinaagi sa pagba-breastfeed. Matud niya, bisan gamay lang ang pagtabang, dako na kini nga blessing sa uban. Sometimes ang help kay would be a simple hi, hello, or sometimes imong presensya sir, or prayer, diba? Or especially gid sir mag-respond ka sa need. Kanang makita bitaw nimo ang need nga ay kailangan ni inani. That's the time na you could offer your help. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.